Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 11 hangtod sa 21. Ang giingon diri, busa mibiya kami sa Troas sakay sa linayagang sakayan ug midiretso sa Samotrasya, ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa distrito sa Macedonia nga kolonya usab sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara. Sa adlawng igpapahulay migawas kami sa syudad ug miadto sa daplin sa suba, kay naghuna-huna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudiyo alang sa pagampo. Nang lingkod kami ug nakigsulti ngadto sa mga babayi nga nagtigom didto. Usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtom pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron sa pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibuok niyang panimalay. Unya iya kaming gidapit. Diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtutuo sa Ginoo. Ug wala gayud siya pabalibad. Usa ka adlaw niana samtang nagpaingon kami sa dapit nga ampuanan, gisugat kami usa ka ulipong babayi nga gitugahan sa yawa o gahom sa pagtagna sa umaabot. Tungod sa iyang pagpanagna sa kapalaran sa mga tawo, nakasapi pag-ayo ang iyang agalon. Misunod siya kang Pablo ug kanamo nga nagsinggit. Kining mga tawhana mga sulugoon sa labing halangdon nga Dios. Nagsangyaw sila kaninyo sa mensahe sa kaluwasan. Iya kining gibuhat sulod sa daghang mga adlaw hangtod nga gisamukan si Pablo ug milingi kaniya ug giingnan ang espiritu. Sa ngalan ni Hesukristo, gula gikan kaniya, ug migula dayon ang espiritu. Sa diha nga ang mga agalon sa babayi nakaamgo nga dili na sila makasapi, gidakop nila si Pablo ug si Silas ug gidala ngadto sa hukmanan. Unya sa didto na sila sa atubangan sa mga maghuhukom nga Romanhon, ang mga agalon sa babayi miingon, kining mga tawhana mga Hudiyo ug nagsamuk-samuk sila sa atong syudad. Nanudlo silag mga pagtulunan nga supak sa atong balaod ug gidid-an kitang mga Romanhon sa pagsunod niini. Niadtong miaging semana atong gitun-an ang kalainan sa pinadayag ug sa probidensya. Gipadayag sa Ginoo nga magwali si Pablo sa nagkalain-laing dapit.
Apan wala gipadayag sa Ginoo ang partikular minting mga dapit nga ilang pagawalihan. Mao nga buot unta nilang moadto sa Asya kung nahinumduman ninyo ni adtong miaging semana. Apan gipugnan sila sa balaang espiritu. Ug naghatag ang Ginoo og probidensya kang Pablo pinaagi sa usa ka pananawon nga iyang nakita. May usa ka tawo nga taga Macedonia nga naghangyo kaniya sa iyang pananawon nga moadto siya sa Macedonia aron matabangan sila. So, mao na to'y probidensya nga sinyales sa Ginoo nga nakadesisyon sila nga moadto sa Macedonia. Ang pinadayag, mga kahigalaan, adunay tataw nga basihan sa Biblia, apan ang probidensya sa Dios kinahanglan natong tun-an ug sutaon kung uyon ba kini sa pinadayag sa Dios. Aron dili kita masayop sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Ug karon nga ang direksyon sa Ginoo alang kanila na klaro na, milawig na sila padulong sa Filipos nga usa ka first class nga syudad sa distrito sa Macedonia, usa ka koloniya sa Roma. Ug tinuod gayod mga kahigalaan nga ang Dios magpadala sa iyang mga tawo dili lamang alang sa usa ka specific nga buluhaton, kundili ngadto pod sa usa ka specific nga direksyon ug lokasyon o dapit. Ug usbon ko, hinaot nga tabangan kita sa Dios sa pag-ila sa probidensya sa Ginoo alang sa atong kinabuhi. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, pagkadako gayud kaayo sa grasya sa Dios sa kaluwasan. Ikaduha, pagkalimbungan gayud kaayo ni Satanas. Ug ikatulo, pagkamangililad gayud kaayo ang kasing-kasing nga nahigugma sa sapi. Mudangat na kita sa unang punto. Pagkadako gayud kaayo ang grasya sa Dios sa kaluwasan. Kung atong basahon ang bersikulo 13, masabta nato nga walay sinaguga o tigumanan sa mga Hudiyo didto sa Filipos. Tungod kay miadto man silang Pablo didto sa daplin sa suba, sa adlawng igpapahulay. Tungod kay nagtuo sila nga adunay dapit alang sa pagampo sa mga Hudiyo didto. Kay sa una man gud, kung walay sinaguga ang mga Hudiyo, nagtigom sila sa mga libreng lugar sama sa suba, sa adlawng igpapahulay. Ug kadto nga panagtigom mga kahigalaan, halos mga relihiyosong mga kababaihan lamang ang atua didto. Wala gani na mention nga adunay lalaki nga nakaapil didto sa ilang panagtigom sumala sa atong teksto. Mao nga nakigistorya silang Pablo ug ang iyang mga kauban sa mga babayi nga tua didto. Of course, giwali ni Pablo ang ebanghelyo ngadto kanila. Ug usa sa mga babaying naminaw, matud pa sa bersikulo 14, mao si Lydia nga negosyante. Dato kaayo tong bayhana, tungod kay ang iyang negosyo, mga dato ra ang makapalit didto. Namaligya siya og first class nga mga panapton, nga mga dato ra ang makapalit. Ug unsa ang nahitabo sa kinasuluran ni Lydia samtang nagwali si Pablo? Paminawan ninyo ang bersikulo 14. Ang giingon diri, giablihan sa Dios ang iyang kasing-kasing aron sa pagdawat sa mensahe ni Pablo. Nganong gidawat ni Lydia ang kamatuoran nga giwali ni Pablo? Tungod kay, sumala pa sa atong teksto, giablihan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Buti pasabot, sarado ang iyang kasing-kasing ganina, pero karon giablihan sa Ginoo. So sirado gayo di ayon tang iyang kasing-kasing, apan giablihan sa Ginoo. Ug mga kahigalaan, ang nahitabo kang Lydia, mausab ang nahitabo sa tanang mga magtutuo. Kay sa tinuod lang, mubalibad baya gayud ang tawo sa pulong sa Ginoo. Apan nganong aduna may mga nagdawat susama kang Lydia? Giablihan sa Dios ang ilang kasing-kasing. Kay wala may gahom ang mga magwalali aron sa paglamdag sa kasing-kasing sa mga naminaw. Dili makapugos ang pastor aron dawaton sa mga tawo ang kamatuoran nga ilang giwali.
Ang balaang espiritu lang ang adunay gahom sa pagpahumok sa gahi nga kasing-kasing sa mga tawo. Mao kadto ang iyang gibuhat kang Lydia. Mausab kini ang pagabuhaton niya sa mga tigpaminaw karon nga iyang gipili ng daan sa sinugdanan pa alang sa kaluwasan. Ug dili lang si Lydia ang nakaabig ni adtong tungura, tungod kay ang giingon sa bersikulo 15, gibunyagan siya ug ang tibuok niyang panimalay. So klaro kaayo nga giwalihan usab ni Pablo ang tibuok panimalay ni Lydia sa mensahe sa ebanghelyo, ug sila nakabig ug paghuman nila makabig gibautismuhan sila ni Pablo. So adisir bautismuhan ang tawo, kinahanglan di ay nga mahimo una siyang magtutuo kang Kristo ingon nga iyang Dios ug manluluwas. Ug makadasi gayud kini nga panghitabo mga kahigalaan, ug hinaot nga dili kita muundang sa pagampo alang sa atong panimalay, aron sila usab maluwas pinaagi sa grasya sa Ginoo. Ug nindot kaayo ang bunga sa kaluwasan sa kinabuhi ni Lydia, mga kaigsuonan. Nahimo na siyang maabi-abihon sa mga sulugoon sa Ginoo. Gipadayon niya si Pablo, si Silas, si Lucas ug si Timoteo sa iyang panimalay. It means nga upat ka tawo ang iyang gipakaon sulod sa pipila ka adlaw or daghang mga adlaw. Dili to lalim nga gasto, mga kahigalaan. Ilabi na kay negosyante si Lydia. Ug kasagara sa mga negosyante, mga inot baya kaayo na sila. Dili gayud na sila basta-basta mugastos og kwarta. Apan na bag-o ang kasing-kasing ni Lydia, human siya makabig ngadto kang Kristo. Namugos pa gayud siya nga mudayon silang Pablo sa iyang panimalay. Wala siya magpabalibad. Ang giingon niya sa bersikulo 15, diri kamo abot sa akong balay kung nakahukom kamo nga tinuod ako nga magtutuo sa Ginoo. So ang buti pasabot niini mga kahigalaan, ang mga pastor kinahanglang mag-exercise gayud di ay og insaktong paghukom. Kung ang usa ka tawo tinuod bagayod nga nakabig nganha kang Kristo. Mao nga sa among simbahan mga kahigalaan, ang gustong magpamiyembro kinahanglang moagi og membership interview aron masuta namo kung tinuod bagayod siya nga nakabig nganha kang Kristo. Kung tinuod bagayod siya nga naluwas pinaagi sa grasya sa Ginoo. Usually ang gusto namong masayran sa membership interview mao nga kung nasabtan bagayod niya ang ebanghelyo sa grasya sa kaluwasan sa mga makasasala pinaagi sa gibuhat ni Kristo nga pagpaula sa iyang dugo aron mapapas ang tanantang mga sala at tubangan sa Ginoo. O gusto usab namong makita kung namunga ba ug balaang pagkinabuhi ang kaluwasan nga iyang giangkon nga nadawat niya gikan sa Ginoo. Si Lydia nga kaniadto nahigugma sa iyang kwarta, karon manggihinatago na, gibag-o na sa Dios ang iyang kasing-kasing. Pagkadako gayud kaayo ang grasya sa Dios sa kaluwasan sa tanang makasasala nga mituo ug misalig kaniya. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Pagkalimbunganon gayud kaayo ni Satanas. Ang nahitabo sa bersikulo 16, mga taod-taod nga higayon human sa pagkakabig ni Lydia, miadto silang Pablo sa dapit sa pagampo nga posibleng sa susamang suba nga giadtuan nila sa bersikulo 13. Didto adunay ulipon nga babayi nga adunay espiritu sa pagpanagna. Kadtong maong ulipon nga batang babayi maoy nakahatag og dako kaayong sapi sa iyang mga amo. Tungod kay aduna man siya'y gahom sa pagpanagna. Ug take note mga kahigalaan, klaro kaayo sa atong teksto nga ang tanang mga gahom sa pagpanagna dili gikan sa Ginoo kundili gikan ni Satanas. Klaro kaayo ang Biblia niini mga kahigalaan. Mao nga kanang mga tarot card, mga zodiac sign, mga crystal ball ug uban pa, dili kana iya sa Ginoo, iya kana ni Satanas. They are actually forms of demonic worship.
Ug mao kini ang hinungdan nganong gidili gayud kini sa mga katawhan sa Ginoo sa daang tugon. Sumala sa nahasulat sa Numbers chapter 23 verse 23 ug Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 10. Pamalandungin ninyo kini, mga kaigsuunan. Limbunganon gayud kaayo si Satanas, kay kung paminawon ninyo ang gisinggit ni adtong maong babayi nga ulipon, mura og gi-advertise pahinuon niya silang Pablo. Paminawan ninyo ang giingon niya sa bersikulo 17. Ang giingon diri, misunod siya kang Pablo ug kanamo nga nagsinggit. Kining mga tawhana mga sulugoon sa labing halangdon nga Dios. Nagsangyaw sila kaninyo sa mensahe sa kaluwasan. So, murag okay man ang gisinggit sa maong ulipon nga babayi. Gi-advertise hinuon niya silang Pablo. Apan nganong gisamukan man si Pablo sa iyang gibuhat human sa pipila ka adlaw. Ug niini nga punto, mga kahigalaan, kinahanglang magmaigmaton kita. Daghan kaayong mga pagpanglihok si Satanas nga murag insakto, nga murag dapig sa Ginoo kunuhay, apan sama sa gibuhat sa yawa pinaagi sa maong ulipong babayi, dili di ay alang sa Ginoo ang pagpanglihok ni Satanas, kundili aron nga masamok ang buluhaton sa Ginoo. Tanawa ra gud, insakto kunuhay ang gisinggit sa ulipong babayi, apan giilog sa iyang gisinggit ang atensyon sa mga tawo, aron dili sila makapaminaw og tarong sa wali ni Pablo. Mao nga wala na kaagwanta si Pablo ug iyang gipalayas ang demonyo nga nagpuyo sulod ni adtong maong ulipon nga babayi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Gamhanan kaayo ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Migula dayon ang demonyo nga nagulipon sa maong batan-on nga babayi. Kadaghan na rabagyod kaayo ni nahitabo kanako, mga kahigalaan, nga kung kanusa seryoso na kaayo ang pagpaminaw sa mga tawo sa akong wali, example sa funeral service, mukalit lang og paghot kaayo ang daghang mga iro, ug mukalit lang og hilak ug kusog kaayo ang mga puya nga mga bata. Ug imbis nga seryoso nga namati ang mga tawo sa wali, nadisturbo na hinuon sila. Pagpanglihok kana ni Satanas, mga kahigalaan. Apan dili pildido ang atong Ginoo, bisan pag magdungan og paghot ang usa ka gatos ka mga iro, ug magdungan og tiyabaw ang 20 ka mga bata, kung giablihan gayud sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga naminaw, susama sa iyang gibuhat sa kasing-kasing ni Lydia, mudawat ug mudawat gayud sila sa pulong sa Ginoo. Karon, nahimo nang gawas nun ang maong ulipon nga babayi gikan sa pagkaulipon sa demonyo nga naghatag kaniya og gahom sa pagpanagna sulod sa dugay ng panahon. Apan wala malipay niini nga panghitabo ang iyang mga amo, tungod kay dili naman sila makasapi, kay dili naman makatagna ang maong batan-ong babayi, tungod kay wala na may demonyo nga nagpuyo kaniya. Mao nga imbis nga mahadlok sila sa tinuod nga Dios nga gimantala ni Pablo, nasuko hinuon sila pag-ayo ug ilang gidakop si Pablo ug gidala ngadto sa hukmanan. Karon, mubalik kita sa abilidad ni adtong maong batang babayi, samtang gipuy-an pa siya og espiritu sa pagpanagna. Maayo gayud kaayo tong bataa mo tagna, tungod kay nakasapi man gyud kaayo ang iyang mga amo sa iyang pagpanagna. Gani, natagnaan gayud niya ang mahitungod kang Apostol Pablo ug sa iyang mga kauban nga sila kuno mga sulugoon sa labing hataas nga nagwali og ebanghelyo nga magdangat ngadto sa kaluwasan. Grabe no? Insakto gayud kaayo ang sulod sa tagna ni adtong giyawaan nga ulipon nga babayi. Aduna kitay makatunan gikan niini, mga kahigalaan. Dili di ay tanang naglitok og insaktong mga pulong tinuod nga sakop sa panimalay sa Dios. Bisan man gani si Satanas, mga kahigalaan, nagkutlo usab siya og mga bersikulo sa Biblia. Ang mga kulto nga grupo
nagabli pod kunuhay og Biblia, apan dili sila tinuod nga mga iya sa Ginoo. Kining mga kulto gakutlo pod og Biblia, pero dili tinuod nga iya sa Ginoo ang ilang mga grupo. Ug dugang pa nga kamatuoran nga atong makatuna niini nga passage, mao nga nakaila gayud kaayo si Satanas sa mga tinuod nga sulugoon sa Dios. Ug nailhan gayud ni Satanas ang mga tinuod nga mga katawhan sa Dios. Ug iyang gitun-an kung unsaon niya paglaglag ang mga katawhan sa Dios. Naadjud ko'y nabasahan nga istorya mahitungod sa usa ka miyembro sa satanic organization nga kanunay gayud silang nagampo kang Satanas nga maguba ang panimalay sa mga pastor, nga mahulog sila sa imoralidad ug nga morebilde kanila ang ilang mga anak. Ingon ana kahilabtanon si Satanas sa mga katawhan sa Dios, mga higala. Nailhan gayud ni Satanas ang tinuod nga mga simbahan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga magmatngon gayud kita nga dili kita malitag ni Satanas. Musalig kita sa Ginoo ug magbantay kita sa atong kinabuhi. Magtamod kita sa pulong sa Ginoo. Mudangat na kita sa ikatulong punto. Pagka mangililad gayud kaayo ang kasing-kasing nga nahigugma sa sapi. Unsa may nahitabo sa mga agalo ni adtong maong ulipon nga babayi. Imbis nga musurinder sila sa tinuod nga Dios, mas gipalabi pa nila ang sapi. Mao nga imbis nga mahimo silang magtutuo kang Kristo nga labing gamhanan sa nga tanan, mas gisimba pa nila ang kwarta. Bisag nasayra na nila nga demonyo di ay kadtong naghatag og gahom sa babayi sa pagpanagna, mas ganahan pa sila adto tungod kay makasapi man sila. Adunay mga tawo nga gipakadiyos nila ang kwarta, mao nga kanunay nilang gibalibaran ang pulong sa Ginoo. Hinaot nga nakig-istorya kanimo ang pulong sa Ginoo karon higala. Ug ilang gipadakop si Pablo. Paminawan ninyo ang bersikulo 20 ug 21 ang giingon dire. Unya sa didto na sila sa atubangan sa mga maghuhukom nga Romanhon, ang mga agalon sa babayi miingon, kining mga tawhana, mga Hudiyo, ug nagsamok-samok sila sa atong syudad. Nanudlo silag mga pagtulunan nga supak sa atong balaod ug gidid-an kitang mga Romanhon sa pagsunod niini. So unsa may inyong nabantayan mga kahigalaan? Ila lang gipagawas nga tigpanalipod kuno sila sa mga kustumbre ug tradisyon nga Romanhon nga namiligrong mapapas gumikan sa mga pagwali ni Pablo. Apan ang tinuod gayod nga rason mao nga ilang gipadakop si Pablo tungod kay nawad-an na sila og panapi tungod sa gahom sa tinuod nga Dios nga giproklamar ni Pablo. Mangililad gayud kaayo ang kasing-kasing nga nahigugma sa sapi, mga kahigalaan. Mahimong artista ang mga tawo nga maantigo kaayong moacting sama sa gibuhat sa mga amo sa batanong babayi aron lamang matabunan ang ilang tinuod nga rason mahitungod sa ilang panapi. Ug daghan kaayong mga tawo nga bisag nasayod na sila sa kamatuoran, mas palabihon pagihapon nila ang sapi kaysa mosunod sa tinuod nga Dios. Hinaot nga gitandog sa Ginoo karon ang inyong kasing-kasing ug hunahuna, mga kahigalaan. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtutuo, ang atong tinuod nga kolor, isip mga tinun-an ni Kristo dili gayud matago. Mailhan gayud kaayo sa mga katawhan ug nakaila si Satanas kung kinsa ang tinuod nga Kristohanon ug kinsa ang atik-atik lang nga Kristohanon. Nasayod usab si Satanas kung kinsa ang tinuod nga magtutuo ug andam siya sa pagpanghilabot kanila aron sila madaot. Apan gamhanan ang atong buhi nga Dios. Nailhan sa atong Ginoo ang iyang tinuod nga mga katawhan ug iya kitang pagaatimanon hangtod sa atong pagpanaw
ug hangtod sa iyang pagbalik. Alang sa mga wala pa kang Kristo, unsa pa may nakapugong ninyo sa pagduol kang Hesus? Klaro kaayo nga si Hesus lamang ang bugto nga Dios ug manluluwas. Nasabtan na nimo kini higala. Nganong wala pa man gihapon ka nahasakop sa mga panon sa mga tinun-an ni Kristo? Nasayod gayud kaayo ang Ginoo sa hinungdan ini. Posible nga ang imong paghigugma sa kwarta ug paghigugma sa kahilayan ang babag, nganong wala pagihapon ka muduol kang Kristo alang sa imong kaluwasan. Paghinulsol sa imong mga sala higala ug saligi ang balaang dugo ni Hesukristo nga iyang giula didto sa krus sa Kalbaryo, isip igo na nga basihan sa kapasayloan sa imong mga sala ug sa paghinlo sa imong kalag. Kung mutuo ug musalig ka kaniya, dili gayud ikaw malaglag, kundili dunay kinabuhing walay katapusan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mga binuhat kita sa Dios, ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kita sa maayo nga mao'y iyang tuyo alang kanato. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.